Kahibaw ba ka? Nailain-laing porma o combinations ang mga verbs. Kung magsolo ang main verb, ang porma ani pwedeng base form, pwedeng na is at tumoy kung singular ang subject, or simple past form. Kung naa siya'y kuyog nga helping verbs, lain-lain po ang iyahang porma depende kung past, present, future, or simple or continuous or perfect tense, depende po kung active or passive ba ang meaning. Kung do, does, o did ang helping verb, base form ang kapartner ani nga main verb. Kung magsunod gani ni sa be verb sama sa am, is, are, was, were, be, been, ing ang porma sa sunod ani nga main verb basta active ang meaning. Ang subject mo ay nagbuhat sa action. Pero past participle ang mosunod nga main verb kung passive ang meaning. Ang subject mo ay nahitabuan sa action. Pareani mga active sentences kay be plus ing ang pattern sa verb. Kanipod, mga passive kay combination sa be verbs ug past participle. Naapoy being ang porma sa be verb ug ang mosunod ani past participle form. Passive pud ning meaning bisan unsa nga tense basta naas being ang mosunod sa being past participle form sa main verb. Kung magsunod ang main verb sa helping verbs nga has, have, had, past participle ang porma sa main verb. Kung magsunod pud ang verb sa modal verbs, base form ang porma ini.